Anaasa na pulo ka magbanay ug 5 ka individual nga nagtinir lang sa mga kadalanan sa Davao City ang gipailawom sa profiling sa mga otoridad. Sa hiniusang puwersa sa mga personahe sa DSWD Region 11 ug Davao City Social Welfare and Development Office, ilang giadtuan ang mga pamilya ug individual nga nagtinir kilid sa dalan o sa gawa sa mga establisimento sa Agdaw ug Buhangin area sa syudad Miyerkules sa gabii. Nagpaigayon sila og interviews ug profiling aron awhagon sila nga mopailawom sa saktong reintegration. Tumong niini nga mabalik ang mga naglatagaw lang sa kadalanan sa ilang tagsa-tagsa ka lugar ug matagan og saktong serbisyo ug tabang sa gobyerno. Subay kini sa pag-abot program sa DSWD sa pakig-alayon sa LGU nga nagtinguha nga maabot ang mga anaa sa vulnerable sector nga mga bata, individual ug families in street situations aron malayo sila sa mga disgrasya sa kadalanan ug mahatagan og intervensyon aron mabuhi nga produktibo.